Si Jesucristo nagpakamatay ka nato, tungod sa katuyuan nga iyang giplano. Buot niya nga ang tanan nga Kristohanon, makabaton sa grasyang madagayaon. Busa miipon siya nato, bisan siya adunahan. Nahimo nga kabus sa krus, aron kita mapanalanginan. Atong hinumduman nga siya gayud gamhanan, iya ang bulawan ug ang tanang butang. Siya usab nagsulti nga ihatag niya ang tanan nga atong gikinahanglan. Busa miipon siya nato, bisan siya adunahan. Nahimo nga kabus sa krus, aron kita mapanalanginan. Aron kita mapanalanginan. Aron kita mapanalanginan. Aron kita mapanalanginan.